Sa dili pa nako sugdan, kinang akong isa-isay sa inyong atubangan. Hinaot, inyong paminawon, aron masabtan ug matagamtaman. Sa wala pa nabuhat ang tanan, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. Ang pulong ang sinugdanan, ug ang pulong ang nagbuhat sa tanan. Sa langit, sa yuta, sa tibuok kalibutan, ug sa tanang katawhan, nahimo, pinaagi, sa pulong nga gamhanan ug balaan. Nilantaw ako sa kabukiran ug nangutana. Diin man nagikan ang akong kaayuhan. Diin man nagikan ang akong kahupayan. Diin man nagikan ang akong kapahulayan. Diin man nagikan ang akong kaluwasan. Diin man nagikan ang akong kusog o kadaugan. Diin man nagikan ang akong panabang. Misangpit kog pagbalik og nangutana. Ngano man, nganong ako man, nga sa kadaghan sa katawhan, ngano man, nganong ako man, nga dili man ko ang ayan, ngano man, nganong ako man, nga puno man ko sa sala ug kalapasan, ngano man, nganong ako man, nga puno man ko sa kakulangan, ngano man, nga dili man ko ang ayan, ngano man, ngano man, nga dili man ko ang ayan, kumpara sa imong kadako, kabalaan o kagamhanan, kinsa man lamang ako, nga may langganig makahinumdum kung naay kinahanglan. Kinsa man lamang ako, parang imong gakson o higugmaon sa taman nga, puros ka o galingon ran ako akong giatiman. Tanang lingaw, laag, inom, sugal, bisyo, tanan nga makahatag na akong katagbawan. Mao nga naman, nga dili man ko ang ayan, mo'y akong dako nga pangutana o kahibulungan, apan mingon ka sa ako anak. Oo, ikaw akong anak. Mingon ka na ako, anak. Dili na ko kaya. Dili na ko kayang makita nga masakitan ka. Dili na ko kayang makita nga maglisod ka. Dili na ko kayang makita nga mawala ka. Dili na ko kayang makita nga magkinabuhi ka nga wala ako sa ibuha. Kay tungod lang sa sala. Nga bisan ako ang una nimong kalimtan, ako ang una nimong buhian, ako ang una nimong talikdan. Anak, kipanggaw, kimahal, gihapon ti ka. O ang tanan, mibalik sa ako tuod. Sa tanan natong kalisdanan, nagpabilin gihapon siya. Sa tanan natong kasakitan, wala taniya gibiyaan. Sa tanan nga sa panahon nga dili nato masabtan, nagpabilin siya sa atong kiliran. O sa panahon nga gitalikdan man ta sa kataghanan, padayon taniyang gihawiran. Kinsa may makaingon nga wala taniya giatiman? Wala, di ba? Kaysa kadaghan sa atong nahiaguman, nagkalain-lain nga katalagman, klasing-klasing dautan, ikson! Iya kang giatiman, iya kang gikuptan, iya kang gihawiran, wala ka niya gibihan. Mao ikson, angay lang ato siyang pasalamatan. Sakto na, husto na. Karon ang panahon nga angay natong talikdan ang atong kagahapon nga kasalanan ug pangayot ang tinud-anay nga kapasayloan. Ikson,
mata niya. Kayang tinudanay, si Jesus ang kaluwasan, si Jesus ang kaayuhan, si Jesus ang kadaugan, si Jesus ang katagbawan, si Jesus ang sinugdanan o katapusan, si Jesus ang tinubdan sa tanan. Walay lain, siya lamang maong balik na igsuon sa presensya sa atong amahan.